Lapandu mo, di ba? Kaya mostly sa mga parts sa Northern Mindanao, ubang areas sa Mindanao, dito mo medyo nag-exam. Pero din nimo, di pa kaya sila kuwan sa Rinasasing na grupo. Gawa sa siguro sa barangay Lapasan o sa mga silingin ng mga barangay. So ito nga, ipautanak ang Sir Charlie ito, ang Executive Director ko. Unsa ang YGMO? Okay, sa tanang mga tagpaminaw sa Tatap RMLDXCC, ang YGMO, ang meaning ana is Youth Growth Mindanao Organization. So kining organization is Mindanao wide na ni siya. Pero mm-hmm. as of now, murag kini atong organization mahimo na po ni siyang national mm-hmm. later on. So tungod kay na usa ta sa partnership sa SPMODA International, so daghan kay ta mga oportunidad nga makuha sa atong organization mm-hmm. labi na sa atong mga kauban nga mga adunay mga organization o mga grupo. So pwede sila mo affiliate ani, pwede na po sila maging partner para ato po silang matalabangan o ma-develop po ang ilang mga grupo. So, ang youth group Mindanao, pilan na ba katuwig din sa Northern Mindanao, sa whole Mindanao? Ang atong grupo, ang Youth Growth Mindanao Organization, kaloy sa Diyos, niabot na kita og tulo katuig. So, karon nga bulan, ang ato yung creation ato aning grupo. Pero ato na siya i-celebrate on September 21 pa. Ngalong sa September 21? September 21 kay Moni siya ang bulan nga ato siyang gilon sa tibuok sa Mindanao. Okay. So June 21 ato siyang namugna o ato din siyang gipasundayag din sa Agayan de Oro. So muna siya ang kwan. So unsay naa sa YGMO nganong kinahanglan nga ang atong mga kabataan, atong mga youth oriented na mga kasama kinahanglan nga mo participate o makigambigit sa mga grupo. Ang atong organization dako kayong chance labi na sa atong mga kauban ng mga organization mga youth kay natay daghan nga makuha dani mm-hmm. Labi na katong mga kabatanunan nga walay tarong nga direksyon sa ilang kinabuhi. So ang mabuhat sa YGMO, ma-enhance na to sila, ma-develop na to ang ilang skills, o ma-mold na to kung unsa gyud ang kakayahan sa mga kabatanunan. Di lang kay puro sa istorya, kundi na action. Sabi na nga, ang atong dakbihan sa Agayan de Oro, kay hanlan gyud og mga youth volunteers na para mo-participate sa kung unsa man mga aktibidad labi na sa gobyerno o sa mga public sectors. Mm-hmm. So ang YGMO is usa ka non-government organization. Yes, ang atong organization is non-government organization, non-profit organization. Mm-hmm. So, kung unsa man ang mga labi na maabot na po ang atong kuan, atong election, so kita is magpatunga ra kita dili sa wasay dapigan kung kinsa man ang mga mukuan ta to. Okay. So dili ko kang Sir GR, sir, isip usa ka volunteer sa so, matawag na volunteer mga youth volunteer mo sa YGMO. Unsa nakaagat nimo sir nga mo pamiyembro sa nasempit na organization? Ang nag-push ako para ma-member sa YGMO okay, para po makatabang sa mga batanon, labi na sa mga itong mga non-school na mga batanon, para po sila ma-aware sa mga drugs. Then ako po ang gusto, ang nakapapush po sa work ay para ang YGMO maka-empowered sa mga youth. So, nabutang sa combine nga, dahil po siya tabang sa mga batanon, especially para po na sila ay kapangbuhaton, especially kung wala sila ginagbuhat sila mga balay. Okay, so nakita na ako nga daghan mog mga activities sa YGMO sa inyong website. Unsa yung mga kalihukan sa YGMO karong mga bulana? Karong mga bulana, ma-mention natin mga kalihukan daghan yun niya. Mm-hmm. So, dili lang siya sa Youth Growth Media Organization, kundi pati na po niya sa SPMODA International. Okay, so by the way, unsa na yung SPMODA, ang meaning sa SPMODA? Kining SPMODA mo na gini siya ang kuwang murag allied organization sa tanang NGOs internationally. So ang SPMODA member sila sa United Nations. O isa po niya sa NGOs nga government NGOs na niya nga. So amo niya ang government sa gawas. Oo. So maning government sa gawas o gitagaan po ni dakong pagtagad sa atong presidente ni Aquino na ma-participate ang SPMODA o ma-enhance ang mga organization nga wala pa jud na wala pa na develop ang ilang one. Yeah. So ang SPMODA dako kayong chance nga katong mga organization nga wala pa sila na register even sa mga public or sa atong government. So ang SPMODA pwede sila mo join sa SPMODA. Okay.
Pero sa YGMO, matabangan na mo sila. Ah. Para kung nasa sila yung mga tinghanlo nun, na binasa, gamay ilang mga, nasa sila mga budget o mga support. So pwede na sila mataga, ano, gamay ang giya para mahimo ang ilang mga aktibidad sa Cagayan York City. Ah, okay. So mga kalihukan sa YGMO. Okay, karong umaabot nga June 30, 2013, ando na sa Youth Orientation sa Barangay Tablon. So magsugod ni siya 9 AM. Okay. So giaghat na mo ang tanang kanus ani siya. Ang karon ni siyang June 30 ni siya. So giaghat na mo ang tanang mga kabatononan sa Barangay Tablon nga magparticipate sila. Mm-hmm. So pwede sila mo duol sa mo through sa among website, okay, sa Facebook, naputa sa WordPress o sa atong buwan sa Twitter. So pwede na nila i-search ang Youth Growth Media Organization dito. Okay. And then karon pong umaabot na July 27, adun July 7, so doon na tayo feeding program and orientation, okay, together with the Cagayan de Oro Youth Movement Barangay Lapasan. Ah. So sila nga itong makaabag. So, asa particular ang inyong feeding program? Ang atong pwedeng feeding program, mahimo ni siya sa Sitio Centro Kulambog. Ah, sa Lapasan. Sa Lapasan. So, diha ta mag-start una. Mm-hmm. Ayan din ta mo sulod sa gawas. Then, doon na po tayo July 14, distributing of fruit dates in celebration of Ramadan. So, Mahatag ni Ali. So, sponsored by the Espumola International. So, sa Saudi. Oh, sa Saudi. Ah. So, daghan mga fruit dates nga muabot dili sa Cagayan de Oro. Kaya kita man ang youth center nga distributor nga madalhan din sa mga fruit dates. So, kita ang muhatag ana sa mga mosque area o sa mga resona to mga brothers and sisters ng Muslim. So, asa particularly yan yung panghatag ng mga mosque? Okay. Okay, dito sa Cagayan de Oro, since naman tayo doon ka-coordinator o mga officialist, so sila nga itong kaabag para ma-distribute na siya. So, okay, mostly sa mga Muslim area nga doon yung mga Muslim. So, mga mosque, so Muslim. Diyata mo hatag sila ha. Then sa mga designated area sa Mindanao, doon na kita yung mga na-assign na ani na pwede atos lang padalhan. So, naapod ka sa Malaybalay, Bukidnon. So, Northern Mindanao, ano yung padalhan? Naapod ka sa Malaybalay, Bukidnon. Ang mudalaan is ang UTC, United Through Coalition. Mm-hmm. Naapod ka sa Butuan, Caraga. Okay. So, magpadala ka dito under ang Ladlad Caraga Incorporated. Mm-hmm. And then, naapod ka sa dini sa Villanueva. So natay kwan United Youth Council. Mm-hmm. Under ni sila sa ISKI sa Villanueva. So okay, sila ang mag-distribute ani. So naputay MCYE, Muslim and Christian Youth Association sa Basilan. So sila nga atong atong padalan ani ug sila sad ang mo-distribute ani sa ilang mga ituon dito. So apil na pud ani ang Tawi-Tawi ug ang Marawi. So, nag-still pataugwan sila nga, matawagan na po sila. Ah, okay. So, muna siya itong one. Okay, so, ano nabutas sa yung hula-hula nga i-appealin nyo ang Ramadan sa inyong mga kalihukan? Ay, gusto po minyo mag-feel po na mo sa mong kwan, labi na kami sa amo, Muslim, Christian me. So, gusto po na mo ma-feel nga, labi na nga, gipahatod nga balita sa itong kwan, sa itong founding chairman sa Istumoda nga, gusto gito kaning peaceful gyud ang atong buwan. Gusto nga mahimong positive ang negative nga mga hunahuna sa mga isuon natong mga Kristiyano. Mm-hmm. Sa ilang mga isuon nga tatong isuon nga mga Muslim. So gusto na mo nga maipadama sa ila nga kami po yung mga Kristiyano, doon na po may pagpahalaga sa Ramadan. Mm-hmm. So, at least, dog, ipakita ninyo ang unity sa duha ka denomination para at least nga mahulong ba kayo, di ba? Kasagaran nga, na yung mga panag-away between Christians and Muslims and then lahi ng impression sa mga Christians sa Muslim, then sa Muslim po nga ito sa mga Christians. At least, sa nanang nga paagin ninyo, na-unity din, makita nila nga, dilidita ng Christianos nga kanang ina nila pang lantaw sa mga Muslim. So, at least, nga nakita na ito nga na ay sa ilanang organization pa lang diag start nga gisugdan ninyo nga kanang ma-unite ang duha ka grupo. Okay, so din sa kang Sir GR mag-start sa Lapasan ang feeding program. So why man nga sa Barangay Lapasan i-start ang inyong feeding program?
ang actually kanang ang feeding program kay pwede siya sa tanan sa inyo. Mm-hmm. So partnership man mo ang YGMO sa Cagayan Youth Movement. Okay. So among una na naman nagap ang CYM nagap po schedule sa Bay City yung okay. Mag-orient ng mga batanon para po ma-empowered sila sa ilang mga leadership training para mag-workshop ni. So partner na mong YGMO. Ang since na ang among first date is July 7 gyapon. Then dato pud na decide na mo nga iusa na mo ang pag-feeding program while ga-orient pud may sa mga batanon. Sir, I'm sure na napaka sa mga early twinsies. Napaka sa mga early twinsies. Unsa na kaagad sa imo nga mo involve sa kini mga youth oriented no mga organization? Mostly di ba kasagatan mga kabataan? Well, not wala dili offense man lugar, pero magini kasi kasagaran nga. At ang mga kabataan, makita ito, galatagaw sa kadalalan, barkada-barkada, ngaway mga tunong, droga-droga, inom-inom, magbuntagan sa kadalanan. Pero sa imo, sa imong kabataon, nakay panguna-una regarding sa environment or sa community service. So, unsa na kaagad na imo nga mag-involve sila ng youth or oriented nga organization? Ang reason nga why ni appeal ko rin ang organization para po ma-prove ng kagalingan nga kaya na ako mag-handle o mga situation such as sa mga workshop na mo nga mong gina-train sa mga batanon o gusto po na nga ma-improve akong leadership para po sa akong kagalingan nga mauni siya ang mga situation na kaya na masolve. Ganong gikinalan ka pa naman, sir, ang leadership sa usa ka batanon? Kinahanglan sila leadership sa usa ka mga batan-on para po nga ilang mabawaan po kung kaya ba nila masulbat ang mga problema nga dili nila kaya such as sa mga ilang mga gamay lang ang mga barangay, mga sityo. Mm-hmm. Then kung kaya kung mga simple lang kayong mga problem, kung kaya ba nila ning masulbat sa ilaha lang ang mga pampamaagi. Mm-hmm. Sir, ka na nga itong nasa ilang mauso sa mga nag-unagid na mga problema karon, especially sa mga batan na kaning ginadili nga droga, nga grabe na karampan kang panahon na. What do you think, sir, ang imo nga ma-share, ang imo nga matabang nga to sa itong mga kabataan, especially sa may barangay na pasan, particularly? So, sa mga ingana nga mga situation, no, sa mga droga, mga kwan sa mga batanon, wala sila ma-involve sila nga na kay wala sila ginabuhat. So, ang possibly nga matabang na mo sa ila, magbuhat may ganang sport fest na may schedule niya po may sport fest sa mong barangay. Then, kanang magdagan may mga activities nga mong inabuhat sila para po sila kanang ma-aware sila sa maingani ng mga particular nga mga droga. How about mga symposium na ba hihingi mo ang para sa mga kabataan? Okay, actually, ma'am, nanamin naghimuan na itong napas na mga events, mostly is a drug symposium, mga among gihimo. Nandun na po tayo mga, nandun po tayo mga orientation sa East IBA. Mm-hmm. Kaya labi na karoon nga, nilala na, nitaas na ang number sa kinsa itong mga, na positive na. So, muna nga, atong itagaan po pagtagad, labi na sa mga kabatanon nga, isa po ni sa itong mga advokasya nga, iduso na ito, atong tagaan o pagtagad nyo na niyo. Sa mga aside ana, ang kaning problema sa itong mga kabataan nga nung gaka-involve siya sa kaning mga petty crimes, mga unsa pa nga mga dinag mga krimen, nga misang po sa dinag po na yun nga krimen. It's kaning walay trabaho, kaning mga out of school youth, diba? So, unsa yung matabang sa YGMO sa itong mga out of school youth? Nga mong matabang sila ha, ma'am, amo silang dalhon sa maayong mga buhat, dili lang sa mga istorya. Tagaan mo sila o pagtagad, amo silang i-enhance na mo sila nga dili pa ulahan tanan. So kung unsa man ang mga problema sa ilang pamilya, sa ilang kaugalingon, amo silang matagaan o gamay nga orientation o consultation, kung unsa gyud rason nga nung inunana sila, o biya nga way nga maano na mo sila, maalis na mo sila sa mga influence ng mga bagay, labi na sa droga o sa mga barkada. Kaya mostly sa among naobserbaran ka ron, ang mga kabatanon, no, grabe, banding, inom-inom, wala sila ikabuhat. So at least kung mudyon sila sa among organization, tako kaya ang matabang nila sa community, matawag nila ang ilang kaugliyon, aduna sila still be, maskin nga wala sila katrabaho. Okay. Ano? How about livelihood program? Nabay gili mo ang YGMO para sa itong mga youth? Okay, isa na sa among giplano karon ma'am nga magkaroon ng livelihood program ang mga kabatalonan. So namin gidusto nga livelihood program katong livelihood program nga
kung about the worm, magpaano siya, anong fertilizer. Ah, okay. So, simple na siya, pero kadako ang kwarta ni kung naalay budget. So, muna yung manggihulatan nga naay budget ng mga kwanta mo. Kaya mostly mong good, kaming mga kabataan na naman, labi na sa youth group ng organization, na-discourage gaming sa atong guan, sa atong panggamhanan. Sa gobyerno kay mostly, wala may natagaan nila ang pagtagad nga. Oo, oh, nagkayad-kayad na may, ato naman silang opisina, anak. Pero kung mga may tabang sila ha, para manhimo na isang bagay, dinapasapasanin nila. So muna nga, ang usag na tabang sa inyo, ang international. Oo, international. Isa po sa mga nagtabang na muani, di lang ang ispimuda ang nagtabang sa muani. So mostly, ang nitabang na muani, si Ma'am Reggie Pimentel Sherlock, gikan niya sa Hubbard. Mm-hmm. Hubbard, Tasmania. Napos si Kiniling Estimoda. Then si former Antonio Olango, barangay captain before sa Lapasan. Yeah. O rin si Sir Abraham Abrazado ng US Navy sa Gawas. Ah, okay. Oh, so then napos din itabang sa tua, itabang sa tua, si Sir Rainier L. Pobre sa IBBM Aguila. So muna siya ang mga international sa gikan sa Gawas. Okay. Isang po dani ni tabang namo din he, nga taabag po ni Sir Rainier, si Ma'am Joyce Salvador. So siya ang naning kamot ani, siya ang kamot nga matabangan gud ang Youth Growth Media Organization, kundi di lang pad kami, kundi pati ang mga partnership namo ang mga organization. So si labi na si Sir Rainier, siya gud ang nangitag paagi dito nga matabangan gyud mi sa dili sa Pilipinas. O si Ma'am Joyce po, siya po ang nangay og tabang sa yung mga kailan niya. Mm-hmm. So nagkaroon siya og nasa mga ang daning itong mga strategy niya nga mga piso-piso, 5-5, ibutang sa ibutang sa lata. Oo. So usa na sa yang gipanawagan. Kato mga friend niya nga na yung mga empty bottles, mga empty plastic, ginaghot niya nga kining maipon siya og mahatag mamuri isa time nga matabang sa buha. So dako kayong chance sa mga daw in tabang. Muna nga walang nakuan niya sa atong local government kay bisila nga kami nga naa din bisila dapat ang matabang sa mua. Mm-hmm. Ang lain nung tuas sa gawas ang nitabang sa mua. Mo kita na usa sa karang gikasula to no di same magyapon gud sa atong mga raw materials di ba na dagat resources din.